Welcome to Exceltrove Online. It's Saturday Serenade at Exceltrove Online. Sonata tas Sabado. Wawagira itamginan si Ric Dayag para tas sonata. Aya nga Aryammu Mepalafuya. Kagyagdangan na tiyanam mo, kenugat ko inaming aggalom mo, tuyangin na kavulan na manawa, ama panawat at dalan na ayan. Magitubang ka, tapi ko kuno ayatan na. Aryammu dispresyo, wanyaw nga ayan. Dadamam mo ilugar na nagkafam mo, en na ilalaki na ngayon ikaw tak gusto. Nabayag nga tiyempo agkainag na. Taaya nga Aryammu Mepalafuya, namwag ko napawan pagin na naman. Megafuta pa kagimmaraywan na. Magitubang ka, tapi ko kuno ayatan na. Aryammu dispresyo, wanyo nga ayan. Dadamam mo ilugar nga nagkafam mo, en na ilalaki na ngayon ikaw tak gusto. Nabayagan na nga tiyempo agkainag na. Taaya nga Aryammu Mepalafuya, namwak ko napawan pagin na naman. Megafuta pagpagin araywan na. Magitubang ka, tapi ko kuno ayatan na. Aryammu dispresyo, wanyaw nga ayan. Dadamam mo ilugar nga nagkafam mo, en na ilalaki
ikaw tagpusto. Mabalo-balo, Ric Dayag. Wawagira, pare na kwan. Taipakanayon, ang naidukat tam, iibanag. Let's always be a blessing to others.